ang civil society groups giawhag na mo ni sentro sa ilang advocacy. Kaya ang ugma ni sa nasod may nakataya ini. So kung gusto mo maggrupo, nangita mo og kausa nga inyong kasuportahan, kini ang pagluwas sa malnourished nga mga bata diha sa atong kaugalingong nataran. Di man nato maatiman kining 2 ka milyon ka mga bata na miligro sa kagutom, kanang mga bata nga malnourished. Nga naa sa atong kaugalingong nataran na itong unahon. Magtampo-tampo ta diha. Katong atong community pantry, okay man ito, pero di man gusto sustainable kay kada adlaw baya. So, magsugod lang tagamay. Maybe, dili ta makapakaon every day, every weekend kaha. Or magpili tagpila ka adlaw sa usa ka semana ana ta mo pakaon sa mga bata. Makiglambigit ta sa mga barangay, makiglambigit ta sa mga city leaders, makiglambigit ta sa mga parokya, sa mga kapilya, or makiglambigit ta sa mga eskwelahan. Depende sa inyong ma-access diha nga mga partners. Kay kinahanglan partners aron nga mo patuman ini. Dunay mga grupo nga dunay kwarta pero way muluto. Way makapalit og pagkaon. Naa say grupo nga makaluto, makapalit og pagkaon wa say kwarta. So mag-abot ka ng mga grupo ha. Kunya doon na sila yung grupo ang ilang capability pagpakaon sa mga bata. May sila magdag kanta-kanta sa mga bata, lingaw-lingaw sa mga bata para mangaon. Kay mga bata mangita man og mga burger, mangita man sa mga mo may naandan. So lamion sa na nato atong pagkaon.